Mayong buntag kaninyong tanan, welcome sa atong channel God's Mission TV. So mga kaigsunan, nining orasa mag-ampo ko alang sa imong gihambing karon. Ako kabalo kung gikinahanglan ba nimong kaayuhan karon, kung ikaw karon nga nagbalatian. So ayaw sa ni scroll mga kaigsunan, tuoi karon dawata karon ang imong milagro. Hinumdumi nga diha sa mga pag-ampo, ang Dios magalihok sa iyang gahom, kan Dios magaayo og bisan unsang klaseng balatian. Sumala sa pulong sa Dios, bisag unsa inyong pangayoon sa pag-ampo, tuhoy nga inyong madawat ug mainyo gayud kini. So karong orasa kung ikaw karon nanginanglag milagro sa kayuhan, andama imong kagalingon, pwede ka nga mutap ani nga pag-ampo ug kini nga pag-ampo never ni nga mo expire igsoon. Never ni mo expire. Bisan unsang orasa adlaw nimo ni mapaminaw ug imo ning dawaton nga pag-ampo diha sa imong pagtuo. Tuoi diha kang Kristo nga pinaagi nini nga pag-ampo ma-activate ang milagro sa imong kinabuhi, unsa nga klase nga balatian, cancer, sakit sa kasing-kasing, sakit sa dugo, sakit sa ulo, sakit sa imong mata, sakit sa imong dughan, sakit sa diabetic, unsa nga klase nga balatian, tanan nga mga demonic sickness, infirmities sa imong lawas karon, sakit ilakaw, unsa nga klase nga sakit sa imong lawas, unsa nga klase nga mga demonic forces nga nag-operate karon sa imong lawas, sa tanan nga mga generational nga tunglo sa imong kaliwat karong orasa maputol ug matangtang ug malaya. Now igsuon higala mag-ampo ko nimo karon, tuoi ni dawata ni ug maghimo ka og pakigsaad sa Dios nga human karon ayoon kas Ginoo mabati nimo karon ang hikap, ang gahom sa Santo Espiritu sa Dios nga maga-operate sa imong lawas karon. Kung naay kinahanglan nga operahan sa imong lawas, ang anghel sa Dios mag-opera karon sa imong lawas, sa imong kasing-kasing ba, sa imong mga intestine sa imong lawas, sa mga ugat, sa nerves, tanan nga part sa imong lawas, tanan nga organ na ay spiritual operation karon. Now, tuin igsoon, dawata ni, and then later on, you will have your testimony in the Lord. Come on, lay your hands toward your screen. Receive this simple prayer. Prayer in faith and miracles. Hallelujah. Right now, Father, in the mighty name of Jesus, by your authority that you have given unto me, authority to trample down all the words of the enemies, and nothing any means to hurt us. Right now, Father, sumala sa imong otoridad, tanan nga mga demonic sickness sa lawas karong orasa, matangtang ug malaya in the mighty name of Jesus. Matunaw ang angay, matunaw tanang hubag sa lawas, tanang sakit sa lawas, matangtang malaya in the mighty name of Jesus. Receive your healing and miracle. Tanang klaseng cancer sa lawas, in the mighty name of Jesus. Tanang tumor, matunaw, malaya, in Jesus' name. Tanan nga mga demonic curses, maputol karong orasa. Be delivered in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be restored in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Tanan nga mga demonic sickness karon sa lawas, in the name of Jesus. Sakit sa dugo, sakit sa kasing-kasing, tanan nga klaseng sakit karon sa lawas, arthritis, rheuma, cataracts, in Jesus' name. Matangtang ka og malaya ka in the mighty name of Jesus. Be healed in the name of Jesus by the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Pinaagi sa samad ni Kristo dito sa cross, ikaw na ayo in the name of Jesus. Pinagi siyang labud ug samad dito sa cross, ikaw na ayo in the name of Jesus. By His wounds in the name of Jesus, you are healed in the name of Jesus. By His stripe, we are healed in the name of Jesus. Be delivered right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, thank you right now. Salamat, Lord, sa kagawasan. Salamat sa kagawasan sa imong katawhan karon. Salamat, Lord, sa imong visitation karon. Salamat, Lord, sa imong visitation karon sa ilang panimalay. Asa man sila karon, ilang mga anak, ilang bana, asawa, sakop sa panimalay.
Tanan Ginoo nga mitap ani nga pagampo makadawat sa milagro. Salamat Lord sa imong divine touch karon. Salamat Lord sa imong divine healing karon nga ilang nadawat Lord in the mighty name of Jesus. Wala na gahom ang balatian, dili na mabalik silang lawas in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Salamat Lord. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Ikaw ang hari Lord silang panimalay. Ikaw Lord ang hari silang kasing-kasing. Lord Jesus, ikaw ang ilang Ginoo. Ikaw ang ilang Diyos. Hallelujah. Lord, your words declare if we confess that Jesus is Lord and believe with all your hearts that Jesus raised from the grave, then we shall be saved. Thank you, Father, sa kaluwasan. Salamat, Lord, sa gahom sa imong Espiritu Santo nga karong orasan naglihok silang kinabuhi nga naghatag kagawasan kanila gikan sa gahom sa balatian sa tanan gahom sa tunglo in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your healing grace, your healing power right now. Hallelujah. Thank you, Lord. You are healed. You are healed in the name of Jesus. Igsoon ni gala dawatang imong milagro. Giayo nakakaron. Giayo kakaron by your faith you are healed. By your faith you are healed. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Now check your body. Igsoon. Check your body. Check your body. Hallelujah. Nagtuo ko nga karong orasa. Samtang ikaw naminaw niini naa ang gahom sa Ginoo, na ang kamot sa Ginoo, na ang presensya sa Ginoo. Hallelujah. There is no distance in prayer. There is no distance in prayers. God sees your hearts right now. He knows everything. He knows everything, every detail sa imong kinabuhi. Salamat karong orasa nga ikaw giayo sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. So, God bless you. Salamat sa imong pagpaminaw. So, write your comments below this video. Unsay imong gibati, unsay imong nasinati karon na kay kagawasan karong orasa, gi-deliver ka sa Ginoo. So, you can write your comments. Hallelujah. Salamat sa Dios sa iyang gahom karon na iyang pamuhat sa imong kinabuhi karong orasa. So, God bless you. God bless you. God bless you. Until next time. Bye-bye.